Nagpasalamat ang mga opisyal sa 10ID o 67IB ngadto sa XFM Network Philippines. Human nila nabati o nakita ang suporta sa XFM sa katuyuan sa militar nga mamintinar ang malungtarong kalinaw sa Tibok Davao Region. Kini human gitabangan ni Doc Remilio Tuoy, CEO sa XFM Network Philippines, ang 67 Infantry Battalion ubos sa 10ID Aguila Division nga makabaton og radio station nga gimuntar sulod sa ilang kampo sa barangay Salingkumot, Baganga, Davao Oriental, kansang formal nga gilons niadtong Disyembre 5, 2025. Girepresentahan ni XFM General Manager Edwin Garing ang formal nga pag-abli sa maong Sibian nga gitambungan usab ni 10ID Philippine Army Commander Major General Alvin V. Luzon, 67 Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Noe Venancio T. Baloyan Jr., mga officer sa 10ID ug Baganga Mayor Honorable Loriano Bitaya. Dungan inig hatagan og gibugaton ni General Manager Garing nga tungod sa presensya sa militar nahimong luwas ang paglawig sa mga motorista paingon sa naglaing-laing dapit sa Davao Oriental. Gipaabot usab ang mensahe ni Doc Uy nga gingong parayong kanimo suporta sa mga programa ug inisyatiba sa kasundaluhan alang sa kalinaw. Samtang sa interview sa XFM Tagum News Team kang 67 IB Commander Lieutenant Colonel Baloyan Jr. tumang matod pa sa pagmuntar sa mga istasyon sa radyo aron mapakasuk ang ilang awareness campaign kabayan sa mga programa sa gobyerno alang sa kalinaw ug pagpahibalo sa mga mahinungdanong kasayuran alang ato sa mga kanhi rebelde ug aron makalikay ang katawan sa mga paglingla sa mga walhong pagtuo. Purpose po ng radio broadcasting system na ito ay upang tumulong sa effort namin sa prevention ng resurgence ng mga CTG, and we will also use this as a tool para lahat ng mga information operations namin, lahat ng gusto naming maipaabot sa taong bayan dito sa bayan ng Baganga at sa mga nearby communities ay marinig ng ating mga kababayan. Parehong napaabot og kasing-kasing nga magpasalamat si Major General Luzon o Lieutenant Colonel Baloyan Jr. ngadto sa pamunuan sa XFM Network Philippines sa paghatag og himan o pagtukod sa radio station. Sanglit na kumatod pa kini og impact alang sa kalingawan sa publiko, paghatag og tinuod nga balita, pagkonekta sa katawan aron mapadayon ang insurgency free sa Tibok Davao Region. Walay gipili nga oras sa pagkape, basta imong kape healthy. Pili ang kape nga healthy kini ang Santon Plus Coffee Mix. Alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Larsanyol, XFM News.